sa kaawit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, niining akong kaagi. Ako si Mia. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Kaba. Katulong sa gabi sa isip ko. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kaning usa ka babay nga taga Davao City. Ang atong natatampo nagdasingan nga Mia. Uy, asa naman yung bayot, uy? Dugay mo kayo gawas. Mia! Uy, bayot, kadugay ko ni mo ni gawas. Ay, dapat ko'y gibuhat, among room, uy. Ano magigutom na ka? Ay, nakatag-an gyud ka bayot. Gutom na kay ko. Ay, ato na tas kantin. Aron, mawala ka gutom ni mo. Asa man to, uy? Noon sa ka, uy. Gusto ko'y gisigihan mo pangita diha. Kenneth, hindi na ako madakong kwarta, uy. Mauna ni Ron. Kadiyot sa, mabalik sa ako sa mong room. Tuari sa bag akong kwarta. Ay, nagbalik dito, day. Nagaguhago lang gug ka. Paniasam ko kwarta nga akong ipalit og snack. Ay, kagul. Ako rin bahala ni mo. Sagot na ka. Tala, Mia. Mamauli na ta. Uy, yan na lang tama mauli na, uy. Oh, ano man. Taligsik, uy. Wa akong makadag payong. Ay, naku, sa taon ka, uwe. Pero may manimong kalimtan ang imong payong. Di ba naman ka nga mukalit lag-uwan ron? Lagi, uy. Na, magsige naman, magsaot na lang taning akong payong para makapauli na ka. Dinhin na lang ko bayot, uy. Salamat kay paghatod ni mo na ako, ha. Wala sa pa yan, day. Babos. Si Kenneth tong naghatod ni mo, Mia. O, ma. Close gid kaayo mo anak niya, no? Lagi, ma. Ay, anugon, kaayo bataa. Hitsuraan unta, bayot lang. Day, ugma ba? Ayaw kalimot ha? Saan sa manday? Hala, uy. Birthday in taon ako ugma, day, uy. Debut na ako. Oh, o di ay isa. Ayaw yung kalimot, day, ha? Kay April ra ba ka sa 18 candles? Bayot, tarong akong make-up, ha? O, siyempre, no. Ayaw baga abayot, ha? Kay muro na niya kong aswang tanawon. Ay, sos, dili pa ka na mo, samot kagkagwapa. Ay kong labda bayot. Napugos na ba kong dress-dress ini? Kay dibo sa tong amiga. Noon sa ka, uy. Iwan ko kung gitutukan. Wa pa malay kayot. Kung mga arte lang ka. Ha? What if straight ko ba? Ansi buti mo ipasabot? Kung tinuod ba yun nga lalaki ko, di ko bayot. Kunya, makagusto ka kanako. Dili gyud bayot. BFF ra gyud tanong. Di gyud mahitabo nga makagusto ko nimo bayot. Mia. Ang sakit mo namang magsalita. Sinaktan mo ang puso ko. Ay, sus! Ay, nagdrama-drama diha bayot. Sige nung uy, sakto na ni uy. Maliit niya this program. Asa man talingkod ini ron? Diri kalingkod yut. Ay, kubyai ha. Ulagi. Ay kabalakan. Yara ko si Munduol. Hala, uy. 9 p.m. naman di ay. Hindi na ko makasakay motor ini. Ay kabala ka ba yut? Ihato na ka dito sa inyo. Ang kasanggapong kanako. Kaswerte gid ako sa akong BFF, uy. Kinit, tere siya sa. Ay, muwan na ko ron. Huy,
Ay palabig inom ha. Mubiyahe para bata. Ulagi. Ay, di nilang ka ha. Istorya-istoryahe lang ang kanang imo mga friends. Balik ko na ka ako, karon tagtaod, okay? Oh, kung saan naman ka niya bayot? Okay na kayo. Hubog ka? Di kayo. Tila dali na, mauli na tao eh. Huwag ganit ko nagpalabig inom. Ikaw mahinunod nagpalabig og inom diha, eh. Okay, tanaw eh. Nangisatan nila, oy. Mauli na ta. Asa yung motor? Parking. Tuwas unahan, uy. Uy, hiniuwan man noon. Yut na kay payong. Wala, uy. Kadiyot. Giupo mo ko na may mong jacket. Oh, ipanong ni. Unya, mamasilon ta sunahan, unya na tamo pauli kon walay uwan, okay? Wala giuwan yun. Mauli na to na. Kadiyot sa Mia. Saman. Katong akong giingon nimo ba? Sa gani. Katong akong giingon nimo good. Nga kung straight back ko, imo ba kung sugton? Ay, sige, yaga-yaga ba? Tumakas na gukugot. Ayaw ron. Kay parehas tang nakainom. Gara-arata. Ano na, mauli na ta. Gabiin na. Hindi may kimayti si Kenneth. Oh. Mapay man niya kimayti. Dili lagi maklaro ang tagways babae kay Blurred. Doon sa min ko. Ganun mo naman kung nalain nga nagmayday og babae si Kenneth. Hi, Bayot. Kumusta? Sana all. Nagmayday og babae. Uy, no sa Kamiya? Straight na gid ka. Kaya nagmayday naman ka babae. Straight na lagi ko. Kaya sama ko na itong bayhan ng imong gimayday. Uy, i-check kayo mong photos. Dili ba na iparihas akong Gimay Day? Ako din imong gimayday? Og imo lang gi-blurred? Yes, Mia. Nagpitik sa kog ako, uy. Ug akong Gimay Day. O, ansay buti pa sa buti mong gibuhat, Kenneth. Ang tinood, Mia. Dugay na kong straight. Nalalaki ni mong tingog. Dugay na ko na himong tinood ka lalaki. Pero nagbabayit-bayot lang gihapon ko. Aron makaduog ko nimo. Ug ako kang mabantayan. Kenneth, Ako ngusbo ng pagpangutana, ha? What if kung... ayaw na ng what if. Gayon ako gusto pa makaduogan ni mong what if. Kaya ang tinuod. Dugay na siguro nakagusto ni mo, Kenneth. Ikaw rin ganang akong gipaapot. Tinood? O, Liki. Oo, niya, kita na. Oo. I love you, Mia. I love you too, Kenneth. Kumalaman ka ang puso kong Wa ko magdahom na sa among kasuod ni Kenneth. Magkauya ba ni Amy? Sa pagkakaroon, 2 years na ni Kenneth. Healthy ug full love paghihapon ng among relasyon. Sa mga naminaw karon nga nagpangita pa silang true love, maura kini ako'y kasulti ninyo. Just wait the right time and the right person. Dinhin na lang kutob. Daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Ang akong suliran. Kini ang akong sulit.
Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Robert, 32 anyos, single, nagpuyo sa Cebu City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa pending case sa akong amahan. Aron yung sabtan, sugdon ko sa diyang bag-o lang kong ni-graduate. Ingon ini ang mga panghitabo. Yes! Graduate na yung go! Woo! Congratulations, Nak. Kung daspod pa. Salamat sa tanan nimong sakripisyo aron lang makahuman ko sa akong kurso. Salamat kayo. O, isa pa yan. Obligasyon ako isip imong amahan nga magkahuman gi kasi mo pag-eskwela. Sige lang pa. Puhon, kung magkatrabaho na ako na'y bahala ninyo ni Mama. Kaya dili ko gusto nga magsige pa mo og trabaho eh. Salamat, Nak. Unsa, doon na kay plano mo larga sa laing nasod. Oo pa, Nya, asa man ka magsugod? magpa-experience una ko din sa ato pa isip nurse. O kung igo na gyud akong experience, pwede na ko mga apply para sa laing nasod. Asa man ay plano nimo nga mularga? Gusto ko sa US pa. Oh, mayo tuod ang income dito sa mga health professional, Nak. Ato nang iampo. Salamat kay pa. Naninga Lagi. Gusto nyo kayo ko makalarga sa laing nasod ko. Nganong ganahan magit ka dito? Ganahan ko dito. Aron pohon, madasan ako akong mamagpapa dito. Wa pa yun na sila makasuwag travel outside the country ko. Nice. Nindutuod ng imong plano para nila. Gamay na lang yung kuwang. Makalarga na dyan ko dito. Ako naman giliw kang ako mga papeles o ginahinay. May day kaayo. Ikaw, Ginny, wa kay plano? Maapas lang niya ako nimo dito. Mular ka na ka sa gawas. O pa, Taon-taon palitaan ni magkita, Lung. muragaan na yun pa. Pero sige lang, ay kabala ka. May akong plano nga kuhaon tagin mong mama aron makaadto mo dito. Ay, ganahan kay ko anak dong. Makaadto na gid in taon Miss Gawa si papa nimo. Ayaw kabala ka, ma. Pila rin pagdagat sa panahon, eh. Magkauban nun yung tapuhon dito. Yeah. Pag-amping dito, ha? Ayaw kalimot sa pag-ampo. Salamat pa. Ug kamo po din, he. Amping mo permi ni mama. Nanugon ako ni JB pa nga, dili yun mo pasagdan. Ay, kabalakala ni mama ug papa kuya. Ako ni bahala nila. Magduha naman di ko katuig din, he. Gamay na lang ko ang umagapakasyon ako sa Pinas. Ay, manawag di ko lang mga magpapabi. Nalihok naman ka ninyo ginihinay inyong mga papilis pa, ma. Ulong. Gamay na lang ang kuwang. Sige lang pa. Kay kung unsay kuwang puhon, inigpaulit na ko diha. Kuyugan di ka, aron makumpleto na yun na. Sige, Dong. Ya, amping. Salamat pa. Pa! Ma! Kumusta naman mo, ha? Ay, ni anak ko, Kira. Gimingaw kay minimo. Ingon masad ko, ma. Kumusta man ka, Dong? Okay ra pa. Medyo duka pa lang yun. Lala. Kautsa. Para ining human, makapahuway ka. Huwag malalanta mag-istorya. Pa, mga datagin BI para makakuha kag in clearance. Sige, Dong. Asa pa rin si mama? Atong kuyugon aron doongan na lang mo. Dong, nahit man ko sa NBI. Unsa pa? Nga naman. Nakuno ko'y pending nga kaso, Dong. Ha? Pinding nga kaso? Sa unsa man?
Kung wa na mong gilihok ang mga papeles ni Papa para abroad, dili may mahibaw nga doon na rin siya pending case nga mismo si Papa wa mahibaw. 35 years ago, gitudlo akong Papa nga niya gida ang mga gamit nga gikawat siyang gagaw. Electrician manggod akong Papa sa una. Na-stretch ko kaayo. Tungod kay 1 month na ang nakalabay, ug nabalaka ko nga base ma-refuse ang among application. Unya, Wa mga kumaybaw dong oy nga nabali ay ko'y ingon ana nga kaso. Tingalig doon na tayo maduulan, ana. wagid kayo nadawat pod nga supina pa? Wa man yun dong. Ang akong gikatakan. Wa ba yagyog ko mibalhin og puyo. Kung naman ako'y kaso, gipangita na unta ko nila o gipadala na kong supina. Mausad pa. Na, di ka maduga yung proseso, ana? Mao lagi na akong kabalakan. Ug mas nabalaka pagid ko. Kay base nung i-refuse ang application ni Papa. Pangutanan lang sa suhito, yun, ana. Mao bitaw. Ay, paita. Imbis malipay ko kay bago kong abot din sa ato. Na-stress na may nuon ko. Suswe, ano lang sa kaayong palabi ko. Mapangitaan na lagi nagsolusyon. Uy, hala. Niya, ang saom na kuya. Mabilis, Papa na. Kung sa mga ganidong, ayaw lagi ka problema na ko eh. Lisod man kung doon lagi kakulian. Dili pa. Kinalang magdungan mong mama og larga pa ingon dito. Ya, usao man na nato. Oh, pangonsulta lang ang abogado kuya. Mao gani akong buhaton, GB. Mao gid untay gusto nako nga magkadungan sila sa mama ug papa nga makalarga pa ingon sa US. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Mato di Papa. Wa man gyud siya mobalhin og puyo. Ang iyang gikahibudngan nganong wa man siya nadawat nga supina kung naa man na siya kaso 35 years ago. Ikaduhang pangutana. Doon na ba mo'y idea how long will it take para matagad iyang kaso? Unya maka-attend og hearing? Ikatulong nga pangutana. Dugay ba ang proseso ani? Unsa may kinahanglang andamon namo aron mapamatud-an nga napasanginlan lang ang akong papa. Ikaw pat ug katapusang pangutana. Kung mukonsulta kog abogado, mga pila kay among kinahanglan andamon. Palihog, tabanging tambagi ko, kini ang akong suliran, Robert. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal. Of course, sa mga medical nga mga pangutana, mga problema na Dr. Rene Obra nga mutubag ana guys. Di maguol ay kabalaka. Matubag na namo tanan inyong mga pangutana busa. Ipadadayon sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi, ang importante mapada ang inyuhang suwat dire namo. Di na ta magdugay, di na ta maglangan, ay dugaya. Ipada ang inyuhang suwat yun right away sa ato ang lain-lain nga pamaagi ha. O di ta mauwaw, di ta maikog ngano. Hoy, kitang tanan na atay mga giagian, no? Na naagid tay mga problemas kinabuhi, naagid ni challenges, naagid ni mga setback. But kibaw mo, kaning mga problema na to malampasan tani, they will make us better persons. They will make us stronger. Kung kumubalik ang mga inaaning problema ba? Ay, sus, nahuman man gay nako na, ana, di ba? So, di nako, man nako ani, kibaw nako kita nako ning salida ha. O, mo man na ilang isulti perme, di ba? O, ana gid pud na. As in life, it's always like that also. So, ayaw mo og kalawagtangan og hope, no? Every time na atay maagi ang problema, because that is part of the circle of life, no? Di na to ma-appreciate atong kinabuhi, guys. Kung wa tay mga giagian nga mga problema, mga setback, no?
Anak gyud na. Ba importante mubangon kung madapa, mamapha, ayuson ang buhok, ayuson ang korona, ang sanina, atong ipagpag, rampa again. Anak gyud na, no? Diba? Guys, ang ato ang letter sender karong adlaw tagpuyo sa Cebu City. And by the way, ako lang yun di ay tagaan og pasidungog and a big congratulations kay grabe kay ko ka-proud nga nakaila ko ani nila silver medalist no less no sa marathon no sa SEA Games nga nahitabo dito sa Thailand si Art Joy Torregosa og sa duathlon nga relay si Franklin Yi no mga estudyante ni sa University of San Carlos under the coaching sa ako apong running coach mo nang huy proud kay ko feeling sa nako may kay kumdagan pwede ra man akong hinaya hoy no Coach Arvin Loberanes. Congratulations, daghan kayong salamat sa inyong adlaw-adlaw nga sakripisyo para lang yun mo train og dadon ang pangan ngadto sa laing nasod ang pangan sa Pilipinas og ato gyung gibest ang mga nagkalain-laing nasod sa inyong kakusog. So we are very very proud of you. Sus kita ko ani nila guys mo training iniglabay lagi hangin mo lagi whoosh anak gid ba nana sila kakusog. Kau na lang maikog, usahay kay kuyugan ko anak nila. Dagan, mauwaw ko, kay pwede ba na akong hinaya. No, maningkamot baya in town ta. Pero believe ko, grabe. And Coach Arvin, one of the best, if not the best, running coach in Cebu. Okay? Kana, ako din ang, ningon dyan ko nga ako good mong i-greet because you really deserve, no? Not just the tarpaulins ng inyong madawat and I hope ang Cebu City no murang wa pa man ni sila tagai og igong padungog sa Cebu City nga mga nagskwela manig Cebu City maski dili in town butante hoy garbo ni nato guys ha tingali ang kunonis ubang probinsya alkanse ta nani diri gadako nani diri gatubo ato ni homegrown talent in Cebu. They deserve the support. Usahay no munay rason nganong dili ta maka-gold nganong mauwahita kay kuwang kay suporta sa gobyerno tuas flood control unsa ba kiyawan di ba dili they deserve the support that from the government and now that they've brought home medals for the country garbo na sa Cebu I think angay ng pasidungugan gyud. Letter sender karong adlaw atong tawgon nga si Robert. Single, 32 years old, punto legal ang iyang pangutana kay naay pending case ang iyahang iyahang papa, no? Naaman ni siya kaso no murag mulargahay man ta tuon niya nagka-problema hinuon. So unang pangutana matud ni papa wala namang gyud siya mobalhin og puyo. Ang iyang gikahibungan nganong wala man siya nadawat nga sabpina kung naaman di ay siya kaso 35 years ago. Usahay wa siguro natarong og serve or wa kapag serve or naagi mga kakulian po no I cannot explain di man gyud pud ni perpekto ang ato ang justice system manumano man pud ang pag-serve nato tao ra pud naapoy human factor element and error posible nga wa ka na serve ni wa nahatag sa imuha and things like that no so naidakog chance mo nang wa ka kabaw about the case or wa ka na servan gyud so tan-aw nato na sa records makita man na kung na-servan ba ka o kinsay ni dawat naaman gud na return of service sa sheriff nga ning serve ana makita man na ma-check man na nato sa records pero matay 35 years ago sus uban andong naminaw natong sukintig paminaw wa pa matao no so anyway pwede to ma-check sa korte ha ikaduhang pangutana do na ba may idea how long it will take para matagad iyang kaso unya maka-attend og hearing okay atong i-check unsa maning kasuha ha kay wala may gisulti nga unsa nga kaso no pero kung NBI clearance nagi-hit so meaning criminal case. Now the good news is ang Supreme Court nagpadala og circular ni pagawas og circular kay kung kanang kaso sa pares imong papa inana nakadugayon nya wa naglihok wa man pud na nila gilabay no ang tawag ana gi-archive unya tungod kay sa kagidugayon
no? Ningon ang Supreme Court nga kung wa gyud na naglihok nga dugay na kaayo pipila na katuig, be pangutan ako no ng mga hingtungdan dihag interesado pa ba na sila. Kay ug di gani idispatsar ta na lang na. You can avail of that circular para mulihok na ng inyong kaso. And mandated ang mga korte ana para matangtang ang mga docket ug dili na magkatapon og gaabog-abog ra na gadungag-dungag ra na simbakog masunog ng mga papel dinang kagumkom na kaisngatanan din sa korte, no? And justice delayed is justice denied as well. Kay nagfile-file og kaso ug interesado pag yun to siya, wa man din na mobalhin ang imong papa ngano wa man nagadagan ang kaso. Diba? So, posible nga di na siya interesado. And it's not fair also. No? Sama sa mga tao para si mong papa nga wa kabaw niya na adi ay mga problema na accused di ay sila. Okay? So, ilang sunod na tong pangutana, ikatulo. Nga pangutana, dugay ba ang proseso ani? Unsa may kinahanglan andamo namo aron mapamatud-an nga napasanginlan lang ang akong papa. I think you'll have to check on the case, no? Adtua dito nya kato akong gingon nimo nga circular kung basin gilihok na basin dig na dismiss na sa korte, no? Wa ta kabaw kay kung naglihok na posible yung na-dismiss na sa korte, then atong pahibawon ng NBI nga wala na-dismiss na siya para wala na kay hit sa NBI. If not, then probably magkinahanglan tagtabang sa PAO or kinsang abogado para palihoko na to ang kaso ug mapadismiss. Kadyot na lang kaayo na siya. Ikaw pa to katapusang pangutana, kung mo konsulta kog abogado ani, mga pila may among kinahanglan andamon. Consultation is mga 1,500 man siguro per hour or pwede po, depende. Kay kung madto na kag fiscal or public attorney's office, pwede ra man gyud ka matabangan nila, libre man ang ilahang konsulta. Or you can go to the Integrated Bar of the Philippines, Cebu City Chapter or Cebu Chapter para makapangayo kag consultation nila sa ilahang legal aid clinic nga matudluan kag unsay angay ninyong buhaton kabahin sa kaso anang imong papa. Okay? Guys, mga sukintig paminaw, naghinaot ko nga dili lang kani sa ato ang episode karon na amoy nakutlo nga pagtulunan, kundi sa mga every episode, no? Whether medical or legal, personal, emotional, nga mga psychological, nga mga problema nga inyong ipada nga among gipaningkamutan nga mahatagan og tambag naagyud mo'y nakutlo nga pagtulunan all throughout 2025 and all throughout the years, no? Nausab man gani atong format but ato ginang gipaningkamutan nga naagyud mi. Ako, si Dr. Obra, ang ato ang RMN Production Center, ang ato ang mga kartistas kahanginan na ningkamot, dili lang nga lingawon mo, but para pod mahatagan mo inspirasyon ug kadasig nga mopadayon sa ato ang cycle in life nga mahatagan mo inspirasyon nga malamdagan mo nga dili mo alone in the journey. Na ako nas Dr. Obra na aning atong stasyon nga anda mo tabang ug moalagad kaninyo. No? Naut-untang namin nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon, dili lang today but all throughout 2025 nang hinaot mi nga in 2026 mupadayon gihapon mong paminaw sa ato ang pagtulunan. Daghan kayong salamat kaninyo sa inyong pagpaminaw sa ato ang tulumanon hangtod sa sunod na sugilanon dinhi gapon sa ato ang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Nationwide, Tatak RMN. Daghang salamat.